Agpakpakaasi akan ka ipagdona. Kasapulan nga agtrabaho akiti lugar da kasinsin ko. Tala anak ngaglako iji pwesto da. Dakdakal ka nung amin di sweldok ijay. Ngam ti sweldok dito nga agkat katulong. Kat, anya ita, Celia? Ako, awan ngamin pangibatsak kadananang kantatang ipag. Sikala ang tiyam mo kapangital ka kadakwada. Tanatay mo tanday di kapsat ko nga asawam. Andiyak ngamin kaya tapanawan idang awan kadwada ipag. Tadatay tiyempo asumro ti kabaw da no taduma. Anya? Iso ano mabalin? Makipagnagdapay lang kan ka. No, okay lang ipag. Sige. Sa anak mo't anaimot kat. Managtulong ak. Iso sige. Awatak ida dito balay. Agyaman na kipagdona. Kat, kaano ka nga rod nga agpasyudad? Inton bigatan ipagdona. Saan aga puta pinagnaad kayon dito'y balay? Kat agbyag kayo matan akaslad doon kandon niya. Agtrabaho kayo. Takabailan nyo pa'y tagtrabaho. Saan aga puta bakit kan lakay kayon? Kat mangan maturuglat aramidan yon. Doon na. Aglaba, agluto kan agdalos kayo dito'y balay. Naawatan nyo? Dona. Doon na. Ala, ingkay maturugan. Ha? Ay, nagsapa pa ilang. Paturugan na tayo. Mala, mapantan iti silid talakay. Nuan niya tibilin ti manugang ta. Masapul ngagtong palta. Tapno saan nga agungot. Maturog tayo bakit? Tagtuglo pa ko. Agkararag tapay met nga umuna alakay. Saan taliwayan tagkararag. Sige nga ron. Agkidim ako. Tagkararag ka. Hoy, anya pa'y lagkukuin nyo dito sila Joanna. Da kayo abakit kan lakay. Ha? Idepan yon ti silaw dito sila Jo. Mangirarit kayo iti kuryente. Dona! Ay, ala, hindi pa yung tanti silaw bakit? Sa tanto agkararag. Kumusta ka dito, Insan Celia? Nasaya at matinsan. Adulat ta ti customer nga agatang kadagiti lako tayo. Uy, Insan, iso nga ganos ka ha? Nalakang amin dagiti lako tayo apasalubong. Iso nga ado ti gumatang. Wen nga rod insan. Ala, agan anos ka. Ta nayunak ti sweldom, Insan. Hello, Celia. Hello, ipagdona. Impabulod ti kasinsin ko ti cellphone na. Iso nakaawagak. Kat, nagsweldo kan? Wen ipag. Ipauit mo na atan kasapulan mo't dananang kantatang ti kwarta. Taado ti paggastusan da. Ay, sige. Iso ngay mawagak ti pawit kung ti sweldo. Sige nga rod, tani, gumatangak iti vitamina kan agas da. Ipa-check up ko ida, tani, aguyak da. O sige ipag. Ay, ano sampay lang dananang kantatang Sa anak pa ngamin makaawit ta makumikumak. Wen, di ka madanagan. Diyak baybayan ida. Agyaman nakipag. O sige nga rodan, ipauit mo ti kwarta, tapno maipa-check up ko idan. O anya, nakasagana kayon? Nakarubot kayon, nanang, tatang? Wendo na. Alaan yun adagitay ilako yu aturon kan suman. At dapay tay inlutok alumpia. O, di yu liplipatan jeso ka Ay, paglakwal mingay. Doon na. San may kabisado dito sa syudad. Ang mga mapukaw kami. Ay na, laklakayan kan bakbakatan kayon. Mapukaw kayo pa ilaang. Alakit din, mapan kayon. Tapno mailako yu amin, ya isursur yu amerienda. Kan sigurado nyo amalako yu amin, Tano saan? Nasaysaya at laapumanaw kayon dito'y balay ko. Kasjay gayam ti ugali day jay amanugang talakay. Nauyong mo't kayam. Nga roda.
Kaslan na kasingsing pamay ti di si bibiyag pa itanak ta. No kas day nga agpasyar day iti probinsya. Wan nga road. Saan mo tunay ang matagtagari ide? Daldali rama gayam. Ngarot unget pa nga unget. Ay, santa ka nung agaw awi di balay na. No sana maibus tila ko ta. Nalakalat si solusyon day tabakay. Ne, apay, adam mo mapangilakwan taya. Kawan, kanin ta amin na. Tapno may busang bakit. Ay, naisos. Ad-adan nga agunget, ano ka nun ta amin? Binilang na tila ko ta. Ay, huwag nga rin Mala, nituloy ta karudin dagla ako. Uray ta, nakainanatan. Bakit? Nalako yu amin alako yu. Adadwa lumpia na bati do na. Nangibati kayo pa'y laang mat. Mala, kukuha yun ti do anabati. Sagay sa kayon, ta iso ti tangdan nyo ang naglako. Ha? Ala, ingkay agpalasan, ta adda aramidin nyo. Tulungan dak nga agluto iti ilako yumanan, inton bigat. Hoy, nanang, tatang, agring kayon, aldawan. Agladaw-ladaw kayo ang maturog. Sa ida, nagrigat kayo ang mariing. Bumangon kayon, taing kay aglakon. Ay, lakay. Bumangon kan. Nagsapa pa ilang maramdama mo basit Didak pagpungtutan ngay. Ha? Kasano ang maipaibos yu dagiti lako yu? No agpatay-patay kayo man. Ala, ingkay agkapen, tarumwar kayon. Darasin nyo! Hello, Ipagdona. Kumusta kayon? Kumusta dananang kantatang? Hello, Ipag. Nasaya at kami, mat. Mabali na kasaritak dananang kantatang, Ipag. Ay ikwa, nakaturog dan salya. Ni, nagsapamatan? Wan, tapat paturugak ida iti masapa. Tama iparit ti agpuyat kadakwada. Ay, agan anus ka, Ipag, Wan, saan ang problema dita? Kaano nga ang sweldo ka? Inton umay alawas, Ipag. Kasaritam ti amom, tano mabalin. I-advance ng ti sweldo. Tani, awan itatang ko iti agas dananang kantatang. Sapay nagningi na dagiti agas kan vitamina da. Ha? Regular nga mi nga ipa-check up ko ida. Sige nga rod, Ipag. Kasaritak to ti kasinsin ko. O sige, tani adape aramidak. Teksan nakto no na ipauit mo ti kwarta, ha? Bye! Bye, Ipag. Ay, sus, nasip ngutin. Ngumapay adi kay pay laagawid, kakabsat. Masapol nga minamay pa ibus mito'y lako mi kabsat. Ay, huwag kapsak. Ungtan na kami, di manugang may no saan mi amalako ng ito. Ay na, kakaasim ti pampamayan ni doon na kada kayo. Bakit kan lakay kayon? Ngam paglakwon na kayo pay laeng mo. Mangmangag ko ti panangungungot na kada kayo. Tapasaray lumabasak ije balayo. Saan mi balay day jay? Balay ti manugang may. Balayo kabsat. Ta ijay nga rod ti ayan nyo. Ken maysa. Balay da iti day di asawa ng anak yu day jay. Ala kapsat, mapan kami. Ta, ipaibos mi pa ito lako may. At dapat basit anabate. Gatagak amin ng kabsat. Tapdo makaawid kayaon. Ay na. Ay, agyaman kami, kabsat. Sige, gulpiyam nga rodan. Nasaya at tanalako yu amin alako yu. Ala, ingkay agluton, tadyak pa'y nakaluto. Agluto ti maysa, agsakdo mat ti maysa. Tanaibos ti danom. Awan danom asim mangpat.
Agsakdo kayo ijeruar. Tadda karga ti drum ijay. Sige, agluto kan ba ka saktiagsak daw? Sige nga, Rod, lakay. Hello, Ipagdona. Kumusta kayon? Hello, Celia. Okay kami, Mat. Si Kangay, kumusta ka? Nasaya at matlata, Ipag. Dananang kantatangay. Kumusta damutan? Ay na, kaili ko ida makasaritan. Ay nakasaritam ko maidaang ni nakaturog damatan. Anya? Ni, nalabos lang nga alas 6. Nakaturog dan. Wan, tamasapsapa damat maturog ipag. Anya? Awan tirumbang apagdanagam kadakwada. Tanasalun at da. Napigsada pa'y ipag. Aywan, kaano nga agpuit ka iti kwarta? Igatanga ko may tibado dananang kantatang. Tani, puro daan ng dagitibado da. May sa tipang pasyar da abado da. Ipasyar ko kumay da inton bigat. Kwa. O sige, taipawit ko ti sweldo kinton bigat, Ipag. O sige ipag, sa paong nga ipawit na, tarumar kami. Ipasyar ko ida, tapno sa anda ang maboring dito'y balay. O sige, Ipag. Okay nga Rod, bye! Bye! Apay akas chay. Basta umawag ka ni Ipagdona. Kwarta ka na yun ti bagbagana. Di pa agdamag no kumusta mo ti trabahok dito eh. Kasla jakpat siya nakastoy nga oras ti pan naturog dananang kantatang. Maladla daw mo tamat maturog idi dananang kantatang. Pasaray alas 11 wano alas 12 iti rabi eh, sadan to makaturog. Iso kasla imposible ti ibagbaga ni Ipagdona kanyak. Anya nga agpasyar nga ibagbagam mat alakay? Langag kumot hindi nakasarita ka iti cellphone. Jay anak minsa ti nakasaritam. Kunam nga ipasyar na kami. Ay natuleng kayong aminan. Saan nyo amaaw-awatan ti saritaan? Adda aya imbagak ket awan mat. Adda nga raw. Dua alapayag ko tinakangag. Hay, adula amin nga ibagbagam mat alaklakayan. Ingka ket tulungan nun ni nanang nga agluto. Tani, mabisina kon. Daytoy ka dilang ti may luto asidan, Rona. Wan, para kanyak laang. Ni, Sardinas ti sidain nyo. Ta sidaak day ta karne nga adobo nyo. Bawal ti karne kada kayo. Iso a sardinas ti sidain nyo. Mabalin ata sagpaminsamait. Ay, napurga kami nito sardinas dito. Doon na, manipod. Imay kami nito sardinas malatan. Kasta ti paspasinam kada kami. Apay, agreklamo ka? Sardinas. Di ka ket agyaman taddalat ta sidaam. Kay saawan apulos. Apay, kayat mo ti agdildil iti asin? Kahit mabalin lata, ano awan masida. Nagaduman ni masida ijerep. Adupay ikan ijay. Ay, di yu pakibyangan dagijay. Ta sidaan dagiti bisitak dagijay. Bisitam nga agsugsugal dito balay mo. Minalam nga daw may agsugal dito balay mo doon na. Awan bibiyang mo nga uray minalam nga agsusugal kami dito'y balay ko. Tabalay ko daytoy. Anyamatan, nakawarwara dito'y balay. Di yu pa'y amot agisimpamat. ay na, pasensyakan Dona. Takunak ngamin no, dapay ladagiti kakadwa magsusugal. Iso ajak perimwar iti silid may. Agdalos kayo. Ayabam ni tatang, tagdalos kayo. Awan pa'y amuyo at trabaho. No makikabbalay kayo, suruan nyo ti agidalimanek dito'y balay. Tadyak kayat tinawara. Ala, agawaan nyo ti agdalos, tanapudot ti ulok. Naabakak iti sugal. Ang mga noan niya pa'y ti maaramid ko kada kayo. Ha? Agpaiso ana? Pautangan na? Wen, manuti ka sa pulam. Ibagam, naitid ko, uray mano. Uray dakkel agatan? Wen, sana problema dayta. Mano.
Kwa? Nung ay 50,000. Dahil talaga yam. Owan, ikan ka. Basta utang mo ha, bayadam. Oray inutang mo bayadan. Basta mabayadam. Sige man nga Rod, pautangan na. Sana bale, taada sweldo ni ipag ko apagbayad ko iti binulan. Hulugak iti binulan. Wen, awan problema iti dayta. Sige, agawid ka lang, kasinsin. Damat tentay kasin nublat mong aglako. Ay na, agyaman na kinsan. Kailiw ko nga may nandanan ng kantatang. Sige, insan. Tani, di ka pinagaw-awid apulos. Manipod imay ka dito. Wan nga Rod insan. Pakumusta ang tulat tanda antikin ang kala. Wan insan. Ay, narabyan taman nun lakay. Di pa'y mo't na ibustila ko ta. Huwag nga ron maong tantamanan. Ala, agawaan ta timag na tapno makalako ta. Doran! Baranak yo! Gumatang kayo! Baranak yo! Ni, lakay, ada nagsarda nga pampasahero, ajay. Adutag di saag. Ay, sabten tayo tatalakwan tayo tituron, lakay. Ay, Umaitan, sige, bakit? Taron! Barbecue! bananak yung ko na ma. Ay, huwag kayam. Ay, barbecue! Baranak yo! Ay, Bananak yaw, turon, gumatang kayo. Nanang, tatang. ha? Ha? Siyang anak na bakal. Silyanak ka! Ay na! Ay! Aping ada kayo dito eh! Rabingin! Apa kita ka lang gagawin na nakaw. Kailo na kao na yan. Ay, anak ko yan. Ay na! Kailiw kayo matang tatang! Nanang! Anya ti imat yung ay! Turon kan bananak yaw! Ilakla ko may! No, saan may amalako ka agungan ni Dona nga ipag mo? Anya? Wala na ko. Yung mabla ko matikinauyong na kanakamay. Kaya't hindi pumanaw dito. Gumawa na mo may papalamay. Ito na yung pagtaragawit ka. Unay matanti kastala nga yung. Kimutong kayo pa yan. Kasanogan basta mati pakpakan ni Dona kanakamay. Nauyong na siya Dona. Pag-overtime man na kami pa, aglakaw. Anya? Tsak na yung pag-arup amaramid ni ipagdona ti kasta kada kayo. Yawid kunda na ng kantatang ko ipag. Kat agyaman na kiti panagnaadda diti balayo. Ni, apay ngay ayawid mo ida, ipag. Nasaya at mati ka sa saad da dito. Ay, saanan? Yawid ko idan ipag. Ngamin, marigatan daw una yan iti trabaho dito eh. Apay, nagipulong dakan ka? Ay naipag, saan ka basta mamati kadakwada? Tamo mat nga agkabaw da no daduma. Tila ibagbagada. Saan lang nga iso dati nakaamwa kitir aramidam kadakwada ipag. Pati ti kaaruba yun dito eh. Imbaga dati amin kanyak. Iso ayawid ko idan. Kat agyaman akmanan. Sige, yawid mo, no yawid mo. Kay kayat ko ket di tapno awanan ti mangirarit dito'y balay. No anyaman timpulpulong dakan ka, awan kinapudno na. Basta nadalos ti konsensyak, period. Ang singira kong Dona. Ay, kasanungatan. Awan mat maiteden ti ipag ko asweldo na kanya. Tapi manaw dan kadagiti dadakkel na. Noan niya titulangan. Tungpalan ta ko Madonna. Awan talaga. Iso sorry. Sige, nawan may bayad mo. Ikarom nga ron. Tumulong ka ngaglako itilako. Ha? Sige, mabalin. Tapno makabayad akan ka. Okay nga ron.
Sumurot ka kanyak, tada papananta. Ay na, kabut-butang samot dahito ang trabaho. Kunak noan niya ti ipala akong kanyak. Kasto'y matgayam, may parit nga agas. Dahil ito'y tibimak na, Dona. Iso ano kaya't mo, tibumak ng adagos, sumurot ka kanyak. Wan, iso nga rod ang naglako ako. Mayat gayam sika. Ay, Desor! Ingatan niyo sa kiti mayo! Ana, polis! Oh, nalpas na, Dona. Agsubli ka man na ni Jay syudad ay anak ka. Sana nana. Inawaga kong tiinsan ko. Imbaga ka dya ko nagsubli ijay. Ay, di awanan trabaho. Hada si ti Diyos tatang. Amo ka di na tayo baybayan. Kat ipaay na amin nakasapulan tayo. Tatang, nanang, agrubot kayo. Intay sa rungkaran ni ipagdunay di pagbaludan. Pagbaludan? Apay, nakabalod. Winanang, natiliwan ng aglaklako iti maiparit nga agas. Anya? Hey, apepela sa rungkaran tayo. Kitlang idi ka sa kamay. Adda ka no napatid nga ibagana, tatang. Ha? Imawag nga min di ka aruba na anang sarungkar kan kwa na iji pagbaludan. Kat imbilin na kano amapan tayo ijay. Agyaman nakta may kayo, nanang. Tatang, ipagsilya. Wen ipag, taimbilin mo kanong matiyo umay mi. Pagbababawiyak ti sinarak ko at trabaho, ipag. Ngam naladawon ti amin. Nakabalod ako. Kaya't ko dagkitaw iti pamakawan kada kayo, ipag. Nangro na kadananang kantatang. Ay, Dona. Pakawanan da ko ma. Gapo iti panang tagtagabok hindi kada kayo. Dakal tinagbasulak kada kayo. Nalabit. Dusam daytan. Gapoy ti kinaulpit mo ka na kami. Balasan ko. Awang gamin madingar aramidin mikin kay day. Napayan ako uyong ka. Pakawanan da ko mo, tatang. Ala, mapakawandakan. Kanya nga, kit manugang da kalata. Nga uray na tayo, tiyanak ming asawa. Agyaman at tatang. Kat agnaad kayo kumalat tayo ijay balay. Da kayon ti agnaad ijay. Naawanan ti agnaad ijay. Iso apag naad anyon da ijay. Kan mabalin nyo ti aglako-lako iti sangwanan ti balay. Taado ti aglabas at tao ijay. Anyat makunayo nanang. Tatang. Ay kat, wala. Kaya't kuano siya. Tabalay mo't day di kabsat mo day di abalay. Wala nang isong agnaad kayon ijay. Diyo ko mapampanawan. Kat agyaman no mapakawandak iti nagbasulak kada kayo. Mami, nagkasang ti panang-panaw mon kada kami. Kailid ako na yan, Mami. Julien, balasan ko. Adoy, intimplaan ka itigatas mo. Agatas ka, sakbay amaturog kawan. Agyaman na kiyaya. Inumom amin day tawan. Kaya't mo tayalaan ka ititinapay mo. Saanan, yaya? Yaya, itatanatayan ni Mami. Pangasiyo ko matasan na kami apampanawan ka ni Manong ko, Mark. Saan? Apay kumapanawan kayo. Katamok mat amas kasapulan nyo ti serbisyok ita.
tawanan day di mami yo. Agyaman ako na yaya. Among matasan kayo nasabsabali kada kami. Tamani po dubing kami. Da kayo tinang tartaripato kada kami. Tadakat nga rod trabaho ni mami idi. Wen, nagbakbaketak abalasa gapu kada kayo. At da idi mayata mga sawa kanyak. Nga mas pinilik ti pagrebengak kada kayo. Tana kasing singpet na idi mami yo kanyak. Agyaman na kiyaya. Iso adi kay madanagan. Saan kay to apanawan apulos, Jilin? Pagserbihan kayo, aging gat kabailak. Diyak pa'y nagsweldo, yaya. Iso nga orayon nyo, ti sweldo yo. Wen, Mark. Kinuwan gayam. Pakilabam to man tay kabarbaro abagkan kawis ko. Diyak pa'y ti angot na. Iso alabaam. Wen, ikam iti ado a fabric conditioner. Wen, Barok. Sige tarumarak. Mangan kayon ton. Tamanganak itirwar. Saan dakon nga orayan? No kasta? Saan anang tad ni Manong iti pakitsendayo, yaya? Saan? Saan kanupay mo't nagsweldo? Anya? Ay, jak mo't lang amin makasapulon iti panggadak, yaya. Sana bale. Ta makasapul kan tulat ta. At dapay mo't kwartak. Gimata nga kiti si daan ta. Anusan ta pay laang ti itlog kandilata, ah. Da isumutlat magatang di ta store. Ay, ala, pasensya kayo, yaya. Kababain pa'y kit din kada kayo. Da kayon tagas-gastos para itikanan tayo. Ngambayan nyo, tano makasapulak iti trabaho. Bayadak to amin ngayon na. Saan mo na panunutan dayta? Basit laba nagdayta, Jilin. Ala, mabitla ang tagawa kunwan tamangantan. Saan ta kanon nga urayan ni Manong mo? Tamangan to kanon ni Jarwan. Mangan ka lang, Mary. Di kag babain. Mark, kanayon tamangan iti restaurant. Ngamji kapsat mo ngay? Nangan ngatan? Ay na. Ado ti makan ni Jibalay. Makamuda mo tin ang agluto iti kananda. Adamot jay yayaming agluto. Wan, awan trabaho di kapsat mo. Saan ka di? Mangiti ikaw talangan iti kananda. Saanan, Mary? Mangan takit din. Di mon panunutin di kabsat ko. Tado ti makan ni Jibalay. Mangan takit din, Mary. Uwan gayam. Kasano ngay? Agdin nata na. Mark, saan tapay mo na nagkasar? Maudin na ita kasar. Tagurnong tapay iti pagkasar ta. Basta agdin natan. Tapno saan da ka na maagaw kanya, Mary. Iawid ka ni Jibalay mi. Uwan? No, sige. Makamuka, Mark. Agnaudin dito'y balay ni Mary, Jilin. Ha? Saan kayo pa nagkasar, Manong? Saanin ta kasar-kasar, ading. Anya? No adda maurnong mi apagkasar mi. Agkasar kami to. Ngam no awan maurnong. Oray saanin. Agdin na kami latan. Anya? Sana bali. Nasingpit ni Mary. Patsyak ang makaawat da jay. Ha? Imbis agastusin nga ipakan karagiti tao. Urnungan kit di. Isu asi ka, Jilin. Agawa am tagsapol iti trabaho. Tapno makatulong ka iti magastos dito balay. Diyak kabailan no siya amin. Kasanon nagsikugton ni Mary. Nakarkaron na marigata na. Dagiti bayad ti bills dito balay. Sweldo ti yaya. Paggatang iti bagas, kanda dumapay. Sige, Manong. Di ka mandanagan. Barang makastre ka kung iti trabaho. Kat makatulong akmeten ka dagiti magastos dito balay. Nay, nagunag mo day taasan na ayan. Balasang ka. Yaya, saan na ka naawat iti trabaho? Ala, saan abalay taubing kapay? Saan ka amapukawan iti namnaama? Kaungat nakmanan ni Manong numaamuan na saan na ka naawat iti trabaho. Ay, kat ilawlawag mo ah.
Talaga siguro sana para kan kanay siya trabaho. Yaya, lalabit, at dapat agurure sa bali at trabaho para kan ka. Di ka agkaan at taubing ka pa imat. Ni manong ti sana makaawat, yaya. Sapay naglaing agpangag no daduma. Ba nagapakasaksak-tak. Ala, awawatam latan ti kabsat mo. Kasla di ka nairwam ken ni manong mo. Kasya talaga ati panagniw-ngiwat na. Iso pasensya am latan. Tulungan ka naglaban, nana. Ay na, panawan nak dito yan, Mary. Siya kon, tanay, malamisan ka. Tulungan kayo, nana. Kasi kayo man. Oh, Mary, apeng adda ka dita. Ay, sus, tumakder ka dita. Taniyaya ti makaam mo dita. Masikog ka. Ang mga numalamisan ka. Wan mo't ngamin, Mary. Ala, panawan nak dito yan. Ala, ingka ginanan, Mary. Aywanam ti sigog mo. Diyak kayat nga dadakis ang mapasamak iti agbalintong anak ta. Pasiki nga roat, Mark. Yaya, masikog ni Mary. Masapulo yornong ti pagpas ngayon nanto. Kain ado ti babayada nga utang ko. So di ka pala makasweldo ita, yaya. Ha? Ay, nagrigat laki din ay ati biyang. Eksakto lang amin ti sweldo. Kurang pa eh. Dintumot tumulong di kabsat ko. Sige, okay lang. Nairuamak mo na sana masusweldoan, barok. Kanawan mo ti paggastusak. Libre amin ti kanak dito'y balayaw. Iso nga okay lang. Agdaman kanawan ti swildok. Ayos lata. Agyaman na yaya. Man nakaawat ka talaga. Pasensya ka na. Ikararag mo abumak na. Tapno masweldoan ka, yaya. Ala, kasanungatan. Agsakit kayo mata niyaya. No kaano mat nga umadayo akon. Isumot ti pa nagsakit yun. Ay na, agim bagak tumitlaan. Agandad ka itiya adayo ma. Nuapay mo't kami na masapol nga gabrod ka. Ado mo't ti mabalin mo master kandi ti pagilyan tayo. Kasapulan, yaya. Tapno makatulong akon iti kabsat ko. No adaman trabaho ama sa pulak dito eh. Awan mo't permanente. Isa pa dasak tigasat ko iti balasiw taaw. Anyamot ten. Sumangpit da tao, awan pa'y naluto amakan. Ay na, pasensya ka, Mark. Maulawak nga minatumakder. Kung nasakit doon, iti sikit ko. Kunak nga'y karigatak tiyag trabaho nga talaga ajak kabailan. No kastamot ladi kan makatrabaho. Agawid ka ni probinsya ayo, yaya. Ha? Ay, Awan mo't langan ti may tulong mo. Iso pumanaw ka. aniya. Lading itag yaya. Ngam saan ka amasikaso dito balay. Iso asa pulam dagiti kakabagya medyo lugar yo. Tagkamang kakadakwada. Tapnod na mga sikaso kin ka. Pasensya kan, yaya. Awagak man ti kabsat ko. Saan arumbang tinaramid na iti yayami? Andita, nagringan iti bangir alinya. Hello. Hello, Manong. Api-api na panaw mo ti yaya ta dita balay. Sa dino ayon tayan na ita. Ay na, Jilin. Saan mo kabagyan day jay? Di ka lang na asyan matan kan kwa na, Manong. Arig na may kadwan nga inata. Adumit siguro ti kabagyan na jay lugar da. Jak maasikaso. Tamumit nga dan anak mi iti asawa. Itatasaan na makatrabaho ni yaya. Pinapanaw mon. Anya ka matan, Manong. Pauitan nak man kay iti kwartam. Tani, ado ti babayada. Tulungan mo ti ka anak ka ma. Mangtid ka iti gatang iti gatas. Kawes kandad dumapay. Tani, kanayon kami ang maibusan iti kwarta. Nang runa kat private school ti pagadadalan ti ka anak ka. Kita akto, Manong. Adang amin ginatang ko alote. Katjak pa nabayadan amin. Kahit di na kon pauitan, kasta ka di. Imutan na ko nakabsat mo, Jilin. Sana kasta, Manong. Ngamno ka dagitoy. Jak pa'y lang makapawit. Sige, saan no saan? Manipod ita. Di kan pagibiyangan.
Basta di nakmatan pakibiyangan. Di ka ibingayan iti tawid ta iti day di mami. Kukwak amin na jay. Total, siyak tinakainaganan amin na sa nikwana. Di kan ibingayan, Jilin. Anya? Hello? Manong? Talaga sa bahali ti ugali ti kapsat ko. Nang runa no maipapanan iti kwarta. Kita mo ti house inlet ng ilaklakok tatawan. Magustuhan ka di matlaan. Napintas ti lokasyon to'y balay mo, Mark. Magusto ah. Sige, tatawan. Gatagam nga ro din. Kahit pag naidan yun ngay, no ilako mo daytoy, Mark. Komporminto na, tata. Saan mo na problemahin dayta? Problemak daytan. O anya, gatagam mo yun na saan. Ibagam na di mo kaya. No, may kontak ko iti sa balay. Ras nga min ti panangilakok, tata. Tani, kasapulak ti kwarta. Sige. Gatangag nga roda. Hello, Manong. Apay nga ngayon lakong matanti balay. Ne, apay? Agreklamo ka, Jilin? Kukwak mo dayja balay ah. Ha? Siyak, tinainagan iti dayjay. Isunga dakarbanga ka mangilako iti dayjay. Wan ngam sayang. Pag naadan yung arudan nga iti pamilyam. Ano, gumatang ka kadi iti sa balay? Saan? Nangina ti balay ditoy. Gastusin mi lang ah. Tani, awan makukwarta may. Anya? Kat pag naadan yung arudan. Mangkita kami iti pagabangan may. Anya? Sige, tani, rumor kami bay. Ipasyar mi ti anak may. Bye. Bye. Una yan. Kas jay lakalaka na kanimanong ti panangilakonan iti balay mi. Mark, mangtad ka man iti kwarta. Tagbayad ti anak ti pagadalan. Anyamot te. Kwarta la ka na yun mo ti bagbagam mo Mary. Anya nga ron, kat amumat nga wan trabaho. Ay no kastamod lang agawid kayo na di probinsya. Ikuyog mo dagiti anak ta. Anya? Maestrisa ngagpanpanuno. Awan lakad. Siyak amin. Di ka pa'y makatulong may. O sige, yawit ko nga ro dagiti anak ti probinsya. No kasla ti kayat mo. Weng! Ngam nawan may pauwit ko akwarta. Mawatam ko ma. Tanay, agbaybayadak iti abang nitoy. Agawit tayo nga min ti probinsya. Ije tayo ngagnaan. Aglako tayo langan. Agisursuro tayo tagdutuman at hanggang prutas. Anya? Paglakunak iti kakasta? Kababain. Saanin? Basta batiak ditoy. Da kayo lang ti agawid. Anya nga'y, Mark. Agsingira ka ni ti abang. Talo abulan ay na di ka nakabaya di ti utang mau. Awan pa'y kwarta. Tata, ay nukastamot laeng. Pumanaw ka dito'y balay ka. Uray di mon bayadan ti utang mau. Basta pumanaw kan. Tado, ti mayat nga gabang dito'y. Maasik ako makanyak. Tata, awanin ti amok apapanan. Sininaan na kong ti asawa. Nakiasawa ni ti sabali. Awan bibiyang kaw. No nakiasawa ni ti sabali ti asawa. Basol mo mutla nga. Tapabaya ka mo't ngamin nga asawa. Tata, lading itay. Ngam kinaasyan kan iti mano abulan. Napigsa ka pa'y may. Agsapol kay ti trabaho ma. Awan mo't nga ro ti mangawat kanyak, tata. Ta-overage sak ka nun. Ay, saan ko a problema daytan? Basta pumanaw kan, Mark. Pangaasim ko ma. Maulaw at talaga. At tugawak man pailaan dito sa sidewalk. Kaya't ko ti mapanagpa-check up. Ngam awan kwartak. Anay. Mark! Ay na! Mark! Siya ka didaytan! Iyaya. Si Bibiyag kapay. Ay, unay kan! Ti amom na taya kon! Ay na!
Kaasi tiyapaw na pigsak pa ititawon ko ang nasurok nga itay. Ay sos, apay ngay lima kay kan kimutong ka. Anyat na pasamak ka. Kasla ka mo pimpi manan. Laklakayan ti rupa mo. Yaya, pakawanan na ko ba? Ay na. Lipat mo tinapalabas. Awan kanyak day jayon si kamot. Yaya, tulungan na ko ma. Nasagit ti tiyan ko. Maulawak. Nakapsutak. Ay sus. Napusyaw ka mga agpaysaw. Ay, malala. Ta, mapantay sa ospital. Kumusta ka, Manong Mark? Jilin, ading ko. Si Mangput ka, manipod abroad. Wen, sinapsapul ka, Manong. Ngam, jak mo tipang sapulakan ka. Tipang kuntakakan ka. Awan cellphone ko, ading. Kakaasi at nagdisdis kita riti ka na. Manong, apay ngamin, anya tinararamid mo. Naimbang nga ruta nakita na kaniyaya. Ha? Kaya't mo asawan. Iso tinang kontakin ka. Agnanaid niyaya iji balay ko, Manong. Idi simang putak manipod abroad. Sinurot ko niyaya iji lugar da. Kat inayabak nga agnaid iji balay ko. Anya? Nukasta? Adan balay mo? Ading ko? Adan, Manong. Kaasi ti Diyos. Nakaipundara kiti pinagpatakdar ko iti balay. Agpaimbag ka, tagawid kanton iti balay. Mabainak ko, ma. Papuskula kon ate ropa. Ading ko. Wait, pakawanan na ko, ma. Gapot naman naging bubo ko dak. Mababainak unay kinkan. Ading ko. Agkabsat ta, Manong. Awan di sabaling agsinaranay. No saan adata. Agyaman na nagsaya at kaunay akabsat. Kanenta amin to in-order ko makan, Amy, ha? Nagadumatan, Sir Joe. Maibos na nga ta dagito eh. No, di tama boss. I-take out tanto na. Yawid mo. Aywan gaya. Oh, ato iti kwarta. Ala, apay nga ikanak manan iti kwarta, Sir Joe. No, dada dito iruar. Jong, kunamlatan kanya. Ije lang yung opisina ti pangawagam kanya kiti sir. Okay? Sige, Manong Joe. Tulong ko tayo kwarta ken ka. Para iti duan nga anak mo. Masyanak namin ken ka. Tawan nga tulungam amang isaksakad kalagitan anak mo. Manong Joe. Ket gapiti kasta sitwasyon mo, na-develop tiring na ken ka, Amy. Ha? Ay ayatin ka. Ala, di mat adda nasawa, Manong. Wen, ngamjak ay ayatin. Pudno, agdandan na kami. Ngam ipagpagapuklayan kadagitan anak mi. Namayagan na kayat ko sinaan. Ngam masyanak kadagitan anak ko. Di da kayat ngagsina kami iti inada. Manong Joe. Pada kami awan rik nanay ti tunggal maysa. Anya? Kasano nga rod anadan kayo iti anak? No awan rik nayo iti tunggal maysa, Manong. Pagayatan nagiti dadakkel mi ti amin. Agragot da amadda ni tapo ko. Iso dinagdagda kami amadda ni tanak. Ken laimbag ko nam ta nakaanak pa iti dua da asawa. Inauna nga min ta asawak ng siya. Anya? Kat nada tumtumboy siya asawak.
Iso nga astig ang makisasarita kanya. Awan pa'y lamlambing na kanya. Tateam mo, masursurok nga yaten. Kamkas jay matugali na. Iso nga awan namnama, ay mi. Manong Jong? Kahit ko kumamatarik na ang tibagbagada nga yan. Sakbay ang matayak. Kat siga tinakarik na kiti dayta, ay mi. Iso asapay ko ma, tadagasat ko kan ka. Ngam, kasano no maamuan ti asawam no bilang aklunan ka? Awan pakibiyangan na kanya. Kat no di nakasarsarita. Uray panlangan, sana makisango. Anya? Isong uray ag babae, awan ang yaman na kenkwana. Isong awan ti rumbang nga pagdanagam, ay mi. Mama, awan ka di pa ni Papa? Awan pa'y si Lina. Takuna na nga the overtime da. Overtime na la ka na yun. Ha? Hello? Okay, umayan. Bye. Ma, rumarak biit. Papa nam iha. Dalagayim ko asab to kisi plaza. Agsubliak mo't la dagos, mama. Oh, ang yaman ak tayo naklon mutlaangan, ay mi. Nasingpat ka ngamin kanyak, Jong. Kan amo ka din naktulokwan. Akas iti inaramid dagiti amma, dagiti duang anak ko. Yak marami tikmang lukukin kay mi. Ngamin, ay ayatan ka unay-unay. Si kalang ti babae anakarik na kiti kastoy. Ay ayatan ka mat, Jong. Ay gaya. Awan ko mati pang ipagpaghanday ti relasyon ta, ha? Ilimad ta ti amin. Di ka ko magpadlaw iya opisina, ay mi. Wen, Jong? Sikat ti pampanunutek. Diya kaya't ang mapiktaran ti trabaho. Di bali ka niya. Oray may katag iti trabaho. Sikat ti pampanunutek, ay mi. Sa nabali. Taka na yung nagtuntimapan iya balayo. Oray ta tinted ti sarming tulugan ko. Saan data makita diti unag. Jong? Pasensya ka na. Tadi tamat mabalin ti sumrag iti hotel. Tama nga no da makakita ka data. Iso dito ilatan o nagtilugan ko. Ti pagbandingan ta. Asino di ka na yun amang itultulot kan ka nga agawid, ay may? Ni Jong nanang, nobyok. Anya, asino man nanday dya ang lalaki. Kaopisina ak nanang. Inton madamdamay tarayan na ka manun. Madamdamag sangit kan Binto mapasamak day tananang. Ngamin, nasingpat ni Jong. Adayo alaklakay nga miti siyak. 45 di taon na. E dinto ta siya ka 22 laang. Patsa ka din naktulukwan day jay. Ay katiyam amom nga rod Di mo matpadagasan dito yung balay. Wala nang. Kanayon ngamin ngagdardaras. Angam di bale, yam amok tumatlaang kada kayo. Api anala daw kasimrek dito opisina, ay mi. Naladaw ak nga rod anak kariing, Jerry. Hey, kanayon kala amalat daw. Agsasarunon tila daw mo. Bibiyang mo kuma, Jerry. Si kaaya ti boss. Ay ala, apay nga kasta ti panagsungsumpat mo Timangsit ka maten. Kasano? Kat kunamla no asino ka mata namang sitsita kanyak. Ha? Di naktupay sitaan ni Sir Jong as supervisor tayo, si kanto lakit din. Ha? Inton maminsan, tanangam ti panagsasaom. Tano ag kamali ka. Masisante kay ti trabahom. Ay ala, apay akas jay mo tanda niyang ay mi. Bigla ti mangsit. Anya ka ti mapaspasamak iti dahi ta babae. Itamit lakas jay kanyak. Ada nga tayo basol ko kuana, jak amo. Apa Jerry, anya dyan na idaron kanya. Kasla ka kanumatan kalaingan dito opisina. Manmandaram kanumatan dagiti kakadwam dito. Ay, ala, nagkuna sir. Basta-kasta tinaidaron kanya. Awan karbangam amang manmandar kadagiti kakadwam. Ta saan asikatibos dito, Jerry? Ala, saan ko aman mandaran lagi ti kakadwak, Sir Jong? Wano, ni Amy, tinangipulong kada kayo. Ay na, kat no iso tinangapa kanyak. Di na magkulaang met, no apaya ka na yun na maladaw asumrek. Ang nagungot kat din. Di mo ngamin pagibibyangan dagiti kakadwam itar aramiden da, Jerry. Tila yung trabahom ti pagibyangam, naawatam. Yes, sir. Urahin kayo ko, Jaime.
Nga medyo babati pangurayakan ka. Tapno saan data makita dagiti katrabawan ta. Wen, Jong. Sige, umuna ako na rumar. Apay ngayon sardeng mo tilugan mo dito, Jong. Kailiw ko una yan, Amy. Adata dito ilugan mo. Okay lang. Awan makakita ka tata titiunag. Ta sana makita iti ruwarno at da titiunag ti tao. Jong, Imbes sa paghutil ta ti kwartata, itad ko langin kan ka, Amy. Jong. Sigal ako mga minang ti kabalay ko, Amy. Gampang panunutot namin nagiti anak ko. Iso tsak masinahan di asawa. Mabalin ka di, Jong. Di mo sang kadakamat ti asawam nagkadwata. Sorry. Saan nila maulit, Amy? Papa, mangtag kayo man iti kwartayo. Uray siyak papa, awan kwartakon. Kunamot ngamin ni mama ada kayo kano ti pagdawatan mi. Tadi yumat kano ititid ka ni mama ti sweldoyo. Aginot kayo man Silina, Christina. San aga po ta da trabaho mikin ni mamayo. Kat gastos kayo matin agastos. Anyamot tan, bitin man ti allowance kun. Awan pa'y ganas. Makapasadot tag eskwela no bitin ta allowance. Surwan nyo tagino, tanarigat asapulan ti kwarta. Pangip-ipanam iti sweldom, Jong. Idudulin ko, tanarigat no mabitin ti tuition pidagitan anak mo. Hiyag mo, tasyak ti mangidulin. Siyakon, Makatawan laang ti urayan, agturpusan ti inauna nga anak ta. ado pa iti paggastusan da. Iso nga aginot tayo. Awan serbi ti kanayon apa nag-overtime mo, tawan ba't maited mo asweldom? Apay ay apa kasi kurang ti sweldok dalya. Kat adamat sweldom. Ha? Agur urnungak ko naklangarudan. Ala, maturog ka din. Rabiing. Good morning, Sir John. Morning. Amy, at hindi so kami rin dami sa table mo. Okay, thanks. Nagbanglo ka, Amy. Katigtikos mo. Tangiwat mo, ang mga numangagda ka. Ala, atay wanak dito yan. Silina, apay ngay ta kayo laang. Napanan niyo iti adim iti rabi. Nagkuyog kayo kadi. Ni, saan mama? Sa bali tinapanak. Sa bali matkankwana. Anya, kanayon kayo na marabian. Kasta ayat estudyante, kanayon ang marabian. Madama ti review mi kadagiti kaadala ki Balayda, mama. Tao madanin ti exam mi. Apay ang masapul nga umadayo ka nga ag-review. Ag-review ka, dito'y balay. May mayat mat lang, nadakadwak nga review, mama. Boring no may maysak. Anya, Oh, at iti kwarta mo, Amy. Igatang kami ti masapsapol na anak mo. Kan gumatang kamatin itikat mo katangan. agyaman akjong, nakadungdungo ka kanyak. Kasla asawa kan. Iso tunggal sweldo. Magtetak iti kwarta. Agyaman akjong, kasla asawa mo ti pangibilbilangak kan ka. Nagapa kami ta sawak. Kahit ko na sinahan. Yung ipagpagapok kalagit anak mi. Panawam nga minan tapno datan ti agden na. Wan ko mga rod. Yung sampay nga ita. Tumting to dito agong tao, Amy. Urayag pa yung makaturbos lagit anak ko. Sakbay asinaak ti inada. Ala, pagandaram nga rodan to'y lugan mo. Tay tulod na ko ni Jabalay, Jong. Madamdam apay. Aginiliw tapay, Amy. At da babae man niya. Anya maninday ta nga ibagbagam dalya. Agat atap ka manin iti angin. Amukon ti ugalim, Jong. Agparik na kanyak. Tunggal ada babaim. Kunamsa, saan lanam na minsan alilipliputan nak. Kunak no nagbalbaliw kan, ngam ulitam latagayam ti agbabae. Agtal na ka dalya. Awan ebidensya miti dayta. Kat, dayta lipstick di tatangad mo. Nga, Saan ka di nga ebidensya dayta? lipstick nga ibagbagam mat. Aklo na mga minan ti agpaisu, Jong. Di kan aglibak. No awan ebidensyam, di ka basta agpabasol dalya. Kat, dayta lipstick di tatangad mo. Saan ka di nga ebidensya dayta? Saan a lipstick dayta? Tinta tinalabasit a bolpen. Naisagid ko laang.
anak pampansinan. Manungal daw na kasta ka kanya ka. Mabalin ka di Aime. Di nakdisturban. At dati dito opisina. Di ko malaking trabaho tatin to na renta. Apay akasta ka matan. Matayuan nak diti table ko. Tama nga numakadlaw dagiti kakatwata. Jong, Panawan nak dito rin ko nak. At upay aramida kay me. Oy, Amy. Ada nakadanon adamag kanyak. Puno ka di nga da relasyon nyo ko ni Sir John? ha? Nakamon iti dayta. Awanan niya. Ada insenta kanya kaladawan nyo. Kita o, nag-sweet kayo. Ha? Aklo nam nga minadyak paiso. Jerry. Wan, aklunag. Ngam, iti dayta. Ngamin, di na kun pampansinan ni Jong. Kung naktupay ka, nadlaw ko daytan. Ta very close kayo iti tunggal maysa. Tsaka mo, no, apaya di na kun pampansinan. Ay, di mo sangitan. Saan ani Sir John ti maikariparakan ka? Ada asawa na. Ken babaero. Ha? Uray single mom ka, pilyam kumamot tay pakiinayatan. Sana kung formula ditan, nakaasi dagiti anak mo. Awanan bain at talaga day chay adjong. Adagayam manan babae na. Isuatin akong pagan ano. Gusto ti ko na ni Jerry. Saan anigyong ti may kari para kanyak. Talaga gaya mamanangal lilaw day chay. Aime, anak. Ingka manganon. Nangan kamin kadagiti anak mo. Nabsugak pa inana. Ni, ape akas ta ti jar mo. Aglaladot ka. Kaslad da problemam. Kwa, awan nanang. Baybay andak lang. Nanang, agyaman na kiti anos yo ang mga uawir kadagiti anak ko Bayhan nyo, tano makaabrodak. Ikan kay to iti ado kwartayo. Ni, apay, agabrod ka aya. Uwan nanang, agresign ako iti trabaho. Diyak kayat ijayan. Rugya kon nga ipagna ti papeles ko para abroad. Makalawasan asaan anagaw awid ti amayo. Napanan na ka di manan, mama. Diyak mo, tatunggal agdamagak. Bugkaawan nak adagos. Ay, sapay ada kong maibagak kada kayo kini papa. Uray siyak, mama. Ada ko maibagak. Anya dayta. Ibagayon kanyak. Tadyak ambono kaano nga agawid ja amayo. Ada ngamin milagro nga aramiden na. Iso marmara po kaw manan dito'y balay. Masikugak, mama. Anya, Uray siyak mama. Masikugak. Ngam ada asawa ti nakasikog kanya. anya. Katimot na kasikug kanyak. Intarayan na kon, mama. Ngamin, ando kami ang babae iti biyag na. Anya. Payakas ta tinagtungtung paalan niyo, anak ko. Naggapwam. Mano nga aldaw adi ka nagaw-awid dito'y balay. Agdartarasan. Di naktaktakan dalya. Rumwarak mo lang. Mabitlaang. Masikog dagiti anak mo. Ha? Anya ka din dito nga ibagbagam. Kasaritan dagiti anak mo. Tapno mapnag ka, Jong. Unay kayo matan? Kung nakluwag at adal kayo, ngam sa bali mo gayang tararamidan nyo. Himup-ubingan kayo kailangan ngam nagpasikog kayo. Sorry, papa. Ha? Sorry mat, papa. Di kailan nagpampanunot mo tan. Di us-usaran ta panunot nyo. Kadda kayo, papa. Us-usaran nyo kadimot ti panunot yo. Ha? Oy, Selena, di nakpagsawa ni tigastaan. Gusto nga ron ti panagbababae yo, papa. Namin ado na dara sa pinagsangit yun ni mama kapoy ti kasta nga ramid yo. Agsusukat dagiti babae yo. Huston, aguli magkanaon umno nga ibagam, Selena.
Napaturog kun ti maysa nga apo ko ta, Jong. Mandela, napaturog ko matang may sapay nga po ko tadalya. Kaasi na gito yung apo ko ta. Awan mabangunan da nga amada. Way nga rod. Kaslagap sultak ng makitkitak na gito iduan nga po ko ta. Nakakaasi na. Lumakay kan. Isungag balbaliw ka kumamatan, Jong. Di ka kaya tapabasulan. Gapo iti na pagtangdagiti anak ta. Jak malikli ka na panunutan. Agapo iti... Hustong dalya. Di mon baliksan. Ngamin, amo kung tigat mo ngay baga. Wan, nalabit, na ito yan timbungat ti aramid ko. Da pinanunod nga danak ko amapay. Jong, Pagawanan na ko manalya. Manuti basol ko gan ka. ay atan ka. Iso ama pakawan ka. Basta di mon ulitan tinaramid mo. Ikari, dalya. Sana na maulit lagi siya. Pagpalpaliw ako. Nangaroon agad dua babae lagi na po ko. Mabuti na ako nagbabae bakit. Ikari, asikang tulagan na yata. Aginggat maudi nga angas ko.